Mayong adlaw mga kabukid, madag-umon ang kalangitan sabay ginagmayng taligsik. Kung na dunay payag kubon, napoy payag nga ayohon nagpanday og payag mga kabukid. Bisag taligsik nagapadayon sila panday ani nga para butangan og gamay nga tindahan. Manay mga kabukid nga kugyan pud ni nga pandayan ni. Nga bisag ulan, continue ri gihapon ni siya. Sabagay di po kayo makabasa ning wala na kay taligsik raman ang tagya mo helper. Yan mga kabukid, nagapadayon sila trabaho bisan nagataligsik ang kapanahonan. Nga makita na to dinhi madagumon kayo ang kalangitan. Pero ang importante ani nga mahuman nila ang moong trabahoon. Dili man gyud na mahuman karong adlaw kasi siyempre lisod ba magpanday. Daghang salamat mga kabukid.